Vlog nih. Vlog nih guys. Awa guys. Papa ni kita pingit malas kono. Kita loy. Kita loy. Walay. Wala day. Unsa na? Wala lagi. Oh na, luto nagkuhan guys. Gabaw na mo dali mo upat di. Yan naman. Ngaw giminaw. Ata guys, kampo kayo. Balik ta diri sud. So ta kwarto na ko guys. Amo ni kwarto na ko. Sapa no. Alimot kita rin no. Wala kaming pakialam! Sapa na guys. Okay. Atong anong naambro ni party do lang ko. Target locked. Target locked. Target locked. Ato na may German ni guys. Pista di ho. Toy dag kusog mo pistar ka. Ngagaw. Ito yung kapuha sa buang awag makaligo karon. You can do it! Zor esak kayo ni mong kuhan ko eh. Ako'y kupod na gabi kay. Ayun rin nagaw mo di mo kamera na lang. Ayo, ari yung gustikas magkupod ka. Ayo, pag solo-solo gaw kay. Adong tingan na gaw. Oo, ano, usapa na. Gaw. Moro na siya ito na. Tukol sa kasimbahan ko. Di ka ba moro simbahan ko. Sama kat. Aki may pistaron. Pistar na sila goy. Kupal mi. Ayo, grabe yung goti. Kamay yung clearance ito eh. Awa na pista gay. Siap lang guys. Patuloy. Patuloy na pista gay. Patuloy. Lagi na pista guys. Ari kau suod kau. At ayo sa buang gato, ina ka gwapo. 1 minute later. 아파트 Kasi ka nang uso nga sayo ron tay? Ay tay. Ay bitaw. Saan na siya tay? Pangutana nganong karon pa man ka nga may uyab na tangduha maikog na nun ko sa pagbiyakan niya kay gipaila na ko sayang mama biyaan ang hinaot nga makalimtan ang tanang saong. Hey guys, good morning. So, mumpra meron guys. Ayo ako mama. Ato yung merkado guys. Kailangan may mumpra kay dit anniversary ba ni Papa no? And kailangan may maglutog sa iyo kay mabisi yun niya guys. So, mana? Ato sa meron sa merkado. And wah, kita-kits na taon niya. Are kaya pa next chip? Thank you. Hey guys, padung tangaron sa kuha sa papel no para sa akong balance plate. Naom ni nga wala man ang tubig mga itong plaka guys. Ang papel sa itong motor so kailangan na itong ipabalance plate. So karon kuhaon na nato ang kuhan ng papel. Ang papel na lang itong kaon guys. Since manapag-process ang ganang kuhan, ato na lang kuhaon dito. Sayun. Tignong. Sayun. Doa mi sa akong papa guys. First death anniversary. Sayun, nagunsa ka dali.
Ano rin ni Lolo? Ako yan ba? Mana, anak. Ako na yan. Oh, ikaw, oh. Ako sayon, selfie ming yoyo sayon. Sayon. Ali, selfie ta yoyo dali. Ali pa dool. Dili magkuhan eh. Ayan ka. Dili uy. Dili. Dili uy. Apoy, oy. Dili. Ibuak na anak ko, bi. Iya. Ako na Ivan. Puntar mo tagadlaw. Ako na Ivan. Ako na Ivan. Be. Nay. Nay. Sa mga binanyaga, namatay ka, tungod kanila, namatay, kusapit ka sa Amen. Jesus ko, tungod niya ito, naghanang na sunod, tubudugi, sunod mo dito sa huweto. Kalihan pinagala sa pagkakulatoryo. Jesus ko, tungod sa pagkapalig, sa imong halando. Ano, daghan pa mo ni. Mukha nga bila kong pay-pay na ni. Ibang labay mo no. Mukha mga cheese piece man ni day. Ha? Cheese ba? Dama. Pwede kita magdama ni Brio. Ganon di Pa, ano. babato nga taga Maya. Ato na sa lisang dako taga pilsad. Sir, ma'am, Nagkutan na taga Pilpar. kung taka ilan ni di. Kumangan mo. Ngandoy, di. Nagipatong mo dagutan dara. Par siya pangalan na par. Hindi lang. Ayo bili ko aja. Karang pusa karang ko aja. Asan ta vlog ko aja? Di alging. Disura regutan din. Si tim ni mahuro chali. Ha? Di ni mahuro. So dah bagong ban. Mo nga di na pwede gago. Aja. Isog gud yan na nawa ni mo. Ipadagko tra gani ka diwa. Isog mo yung nawa ni mo. Pati dili na mo ni ko ani. Propose na ni. Ngayon kami nanili ka ng kamu po na gusto rin lang ako. Ha? Garayo na ning kadila. Sa gusto ng Manila di Layo, ka. Itong mantay ka ng ano na masimbahan ka. Hapit na yung Pasko ka ng dagko kay ba? Kagatuhan na ba? Ano na tagang kan? Sa Kristan ba? Basta do sa mudi. Ha? Basta mudi kada action gig di. Post. Unsa di kaon ito ja? Postahan mo si Kutan na. Kaon lagi bang mutan lagi. Nice. At ala nakuha video di kinagsunog ka na di. Dili kita na bro. Dari mo, awa matin view bang. Para si Till Lights guys. Positive light guys. Till Lights guys, awang palibot guys, nindot istanan. May bagong building guys kanang kilid na guys. Nakikita ko nga Green Hills. Uy! Welcome to Busay. Welcome to Busay. Jabuan sa to, Cak. Leo, dito ka. Kain na Pero hapo niya balik ko. Nagpaduol na dari para kay may kaon. Aman. Sa tuloy. Akong balikon ha. Akong gari patay dili buhi akong gari ha. Patay akong gari. Dili buhi. Ate nung likaon dito mga to. Lam yung pansit ni. Nung kilpon si tuwang. Napa chicken joy. Mabis kinji gati.